Og karon mga kabraks no. So mo isuroy diri sa kuan. Yuta ni Sir Nato no. So ato pong tanaw na ito mga tinanom guys para makita Sir Nato sa mga gitanom nato unsa kuan po guys. Kana mga abakan sa ito pagkita og mga unsa na mga porma. So among sudan ay guys. May sobra gabi no. Ha? Mo ni sobra sa karne mo na among kunon guys. Batangan na mong udong unja. So suroy ta diri guys. Ito pakita Sir Nato no. Isang area og nakunsa na isang area. So diri guys mo ni primero nga tanom nato no. So mo ni primero no. So ngari kas babaw guys. Suroy ta diri kadiyot. Okay, yo man sa kita guys. So isang area og naunsa na. So dinhi asa man ta patong ani guys. Mo na itsura sa isang bakana no. Maglisod nga ito guys. So dinhi. Mo na mga tinuksian. Mga dito na guys. Itong ilibot naman no. So ano isang area no. Padong babaw. So atong tanaw nagbabaw guys. So dinhi guys. Medyo ko ba rin murag nangit-ngit no. Kay wa may nakuhaan dinhi kay magagmay pa man. Na. O nakuha kay gagmay kayo. So murag nangit-ngit pa dinhi. Kay daghan mong paguha guys. Putunon man to. Mga paguha. Mga rita no. Naka na, di mo na makuhaan, kagagmay man. Hasta ni na. So, magagmay pa na guys. So, mo na yung unang gituksi dun guys, no? Puro naging handag ko, kayo man tiluki. Ang mga bungaan naman o kanang guwang ipanguha. So, tabay gituksi ka ito, ubos. Basta mo na isang ikuan din So, mo na isang bakanan guys, no? Nakuhaan ang mga dagko. Huwag diri guys, ako ipagkita rin so. Agahong giitan ng mga ikaduha no. Kaya yung tantano mo tag-abak ka diri kay ingo Sir Nato guys. Magtanong mag-abak ka, tagdusi ko ng buok. So makatanong tag sa gatos na tayo mildos guys. Ito muna ikaduha. Kung itanom. So layo ora na ano sa mga kuan. Tapos atong pangitawan ng ikatulong itong itanom guys. So diri talugsong guys no. So ita magtakag tunog-tunog guys kay pasintabi sa mga uno kay narabay mga tae diri guys. So man ni ang kwan guys. Katulong ang gitanom. So layo ra guys mga kuan ha. Ang itab na guys kanang mga hilang-hilang. So ngarita. So dinhi guys. Tanom na po tanong. Kaya na may mga hilang-hilang. So may itong itanom guys na. Layo raman sa mga kuwan. May kaupat kani. Kalima mo na kalima guys. Kani. Kalima. So unom ni siya. Kaunom kani. Mana kaunom guys. Maklaro. So muna siya no. Patulog tungo nagubang guys. So diri guys, naputay kita nam diri no ikapito to nato. Sara to tong kita. So man ni itsura diri guys no. Isang abakanan. So man ikapito guys. Naman na siya. So man ikapito kita nam nato no. Agdan guys, kaya agdan diri. Naman na siya dano. Mag-agyan nagkabayo. Huwag dire sa tubig guys. Muna no. Muna ikawalo nga ito no. Gamay siya kayo guys no. Ha? Gamay nga saha. Pero layo wala siya sa kuhan. Kaya ito ara mag-uban. So muna itong itsura dire no.